Sunday. So lahi na po plano ang mga mama, ang Team Habhab. Magputumaya mi guys. Putumaya. Takang na ang para putumaya. Ang inyong anak. Salaan mo ni among salaan oh, ginit. Okay. Usara de tanan first and second piga mo'y iluto sa pilit. Team Habhab magluto og putumaya. Asa? Kulang na siya? Ay na, wala naman yung donation. Papalitan ka na. Ito'y balik 3 parts sa batay magkulit. Kung igamit. Central. Sa kilong central. Sa 2 ka kilong pilit. Oh, din ko ano na siya. Dayon, i-mix uda. Dayon ang luya. Kanya rato siya ay. Na diri. So ang tanang ingredients na anatanan sa kaldero. Si Iris yung master ani, ako ani wa gyud kalibutan. Gata. Coconut milk. Unsa ning English og gata? Mao ni isabaw sa coconut gat. Igat. Kaya nga atuan native kuan salaan. Ang among salaan murag gani makaingon. Magluto mi og putumaya. Wala man ko nagtugon. Ni first tip, magpiga og lube. Pila ni kalube, Len? 3 kalube sa 2 ka kilong pilit. Pilit. Okay. Pilit, ihungol pa di siya sa kuan, sa gata. Sa tunog ka na siya. Ihumol na siya mga 10 minutes. Then gitimplahan na siya og sintral. Gitak-ang na ang para sa ang gata magbukal-bukal. Ayun, sigihon lang yun ni siya sugkay. Wala, murag nalunok na siya. Nasa kilid. Kay, nana diya ang ano? Luya. Sa English sa luya te. Ginger. Ginger. Kunya mong putumaya. Putumaya. This is the putumaya. Yay! Putumaya. Color light brown. Na light brown ni tungod sa sintral. So, ang Team Habhab ready na. Ready na.
oy, balik dire baydan, dire. Eh, ikaw sige. Ay! Ano ka man, tanga. Baydan. Next time. Oh, sunod. Ang sabi ning Adil pa sa hoy magluto. Ah. nabuha na agi ko palutuan. Akala mo lutuon kay agi ko palutuan kay football yun ko. Parehas sa kwan. Muluto na ni daw ni nandun. Taas luto. Okay? Gamay ra ko. Dakana gamay ra ko. Hindi na mo balik. Mine! This is mine! Wala ikaran tanan. Tara, oh! Ayun! Ay, las. Bahala na diya. Kaon! Kaon ta guys! Kaon! Tara sila o, busy na kayo sila o. Team Habhab, attack! Team Habhab! Ay, nakaon na ha, walay biit say. Yate naman. Sakto. Ala gyud ay mo break sa balakod. Next pagkawar baka Sa- Ini anak. Uy, kaon po di ang kadala sa pilit. Say maghila ka ron. Putumaya with tanghon. With spaghetti. Grabe, ang Team Habhab. Bisag unsa na gikaon. Di apa. Sure, uy. We're eating. Ulo ka, mamalikit ka. Dili na siya kaon kaya nakakaon man sila snack. Usok na na. Kani akong pano. Dili man ko na ay. Dili yung paong pan. Nagkukuha lang man ko. Dili ko. Ay, makakag spaghetti. Spaghetti. Hello, Tring! Come on! Hello! Ali, snack ta! Snack ta, Tring! Come here! Come ka. Team Habhab, leader sa Team Habhab. Kada siyang kadalang kaldero. Ay, Andre Boss, wala to. 2 ka kilo. Okay na ba? Dito kay O, assistant. Dito kay Habhab. Team Habhab. Cha, diri cha. Atubang gamay cha. Ay, kabibo. Nabati na kong lami sa Putumaya nga. Dili na kayo init. Masaya pila na eh. Kailang usma maglain pa buka. Uban ko, gang. Ayun din eh. Huwag ka pa uban sa mukha. Lami ay magtimplang Putumaya. Ah. Mag-bake po ko, mag-bake ko tapol. Uy, wala ba si Iris dyan eh? Subagan ka? Ang got.
grupo nga katauanan, wala na ba yung suko, oy? Wala na. Oh, kasi pagkaugma, maglain na mo. Mag-order nyo. O, maglain ka mo, mag-order nyo kung cake sa Carmilas. Kana kay lami kayo kami mulat. Daan mo, ikay. Ay, nana ba na ka ng grupo? Bibo ba na nagot? Salamat kay Andrea sa pilit nga 2 ka kilo. Pagkaluoy. Mao pa ining palit sa pilit 2 kilo. Bitaw. Mo ni lamig kayo kay dukot. Si presidente. Mo ni presidente sa Team Habhab. Kana sila kuan ra na sila mga alipuris. Tigkaon. Dai pilon ta kaday tigkaon. Ay, mga ang puta-puta, pikulan na yan. Lagi. Bawal mag-away ning grupo ha. Bawal. Sakay ra gyud tanan sa istorya. No hurts feelings gid ni. Okay, bye guys.